What's up? What's up mga madamski, mga busingsi, mga gawins, mga bradiks, mga chuy, mga gaw, mga bro, mga tol, mga sa tanan dia, mga baka, kanding, unggoy, kabayo, baboy, yung sabi dia sa tanan na ginawa dia sa inyong tanan. Dres kalibutan, what's up sa inyong tanan no? So nag-intro na ko gahapon, pero may intro karon kailain man to. So atong third floor gahapon no, living my normal Friday night life during quarantine no? Pero marami sa balay. So darang mga nahitabo gahapon eh, nahin ninyo kalimutan mag-subscribe, mag-like o mag-comment good kay para ma-motivate po sa gamay no. Unya turn on the notification bell para ma-shoutout mo, para makabalo ko kinsa mo. So mora to siya tanan and 1 minute ng intro, so let's go. Yan ang dugayan. Bakit nagkatog-kitog-kitog? Sabak yun eh! Thank you, man! Nag-i-improvise. Wala pa yun. Nag-i-improvise na ako ba yun? Safe and Asa mo ka? Sobrang init na kailangan ko ng ice. Di pwede bumamala, nag-i-improvise. Mata sobrang cool. Kuha ko na mo. kanaraw. Ay, huwag mo balaway. Ano na si Buno? Ay, kanaraw. Bini-bini ko, ikaw ang nais ko. Ang makabigay Wala. So kami sa kasi matulog yaw. Yawan na nipa. Yo, nalamig na rin. Nalamig na rin, nagtipok daw me. Taga-bulwa o lapasan, nagbalik may kita. Negrabel, ayuda ba imong pangalan? Wako kabalo, unsa man imong pangalan? Nalamig na rin sa third floor gang. Si Sir na tulog na sa banaw daw siya. Tawa, karon mo anisi. Gigi. Muna, ipasa na ako. Akong rap kay gihapa ko Simonic. Nanawag si Salado sa ako lagi kuno kay gusto siya mo. Storya ka ando lagi daw. Hey. Gabi kayo kalit kay siga-siga palong siga ang suga. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Bayarin na iyang mga utay, mga muskit pa. Puro ka mo kinakaya so lara mo ikabuga mo nagababuhi sa pamilya. Isang taon mo kung anong Bida-bida. Ay, isa ka Electric pa na mo, nag-isa-isa ranegi, tumbag isipagil, labay ni sir. Magbayad siya diri sa kuha niyang abagan. Okay, bandit na kasama kayo. buwang. Baring. Yawa. Bandit na yata kasama kayo. Ito ba yung respeto? Parespeto mga babae daw lagi. Lupig pa kaayo mag-tiktok nga tuwad-tuwad be. Wala na ako nakabalo, asan ako mulugar. Ako lalaki mo tanaw lako sa inyong kumar. Gabi naman, naunsa naman eh. Mga babae bayaran wala na si Daddy Louie. Nadakpan na siya, ayaw nagkumpiyansa. Kay kamo na po sunod mga isdidira. Kaya pas Padulong na ang mga tanod dali sa buha. Kagabi kay may kasaba. Lagi daw ko kapala siyambalikin siya lalo.
Nako dari karon sa uptown no, so nagpait kog noodles and magkita na ta dito sa ano sa Ultra Wins. Let's go.